Yan guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Yan, so atong alsahan sa, atong tabangan sa. Sige. Yan, up. Yan lang. Up, lingkod sa, lingkod. Lingkod sa ma'am. Kaya taga lang kalo. Taga para makita ang kagwapo. Okay, lingkod sa. Ayan guys, hello guys. Napon nga, balik na po na po ang pinapaminting yun, no? Sige, ito pangalan? Hernandez, ha? Fernando. Hernando, ayan, no? Muna ang nakita din sa po ang previous nga dato sila sa ilahang giadto nga sila giduulan nga kuno ni siya gibarang man daw ni siya, no, pero kon ni siya, no, muna gibarang pati paitan ta, no, 4 years na nino, almost 4 years na, no, Kapit na. kapit na Ano po. pa ka tayo kapit? So wala gyud siya ikusog guys, no, nga tutabangan eh 50 ka 50 years old na ni nga taga Dulo Bansalan, no. Ilihok lang gyud gamay kana, ilihok lang mo guys kasi malihok kana. Ora na ora ni iyang malihok guys kani na ilihok gamay. O na gamay pod, na say malihok gamay, no. Kana yang i-try gyud niya, sige daw gusto ka gyud. Mo ni ang malihok niya, no, diha ra gyud kutob, no. So tan-aw na dito, tan-aw. Mora gyud ang kaya. Basta na kay panawagan sa nagatan-aw sa to karon. Kay ipapatabang. Guys, Nabangi ko yung ambo kanuyan ko pag-inod ni Eric maayon ako muramat ninyo daan sa taga Bansalan. maganto kay maglisod tag-istorya. So ayan guys, shout out sa taga Dulo, Bansalan, Davao del Sur na si Sir Dre atong tabangan. Nag-birthday ni siya to ang November 15. November 15, birthday na niya, 50 katuig na siya, no. So kani siya atong panikamutan yun, no, kutob sa atong mahimo, so atong tabangan inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya o kita-kita lang, no. Gikan pag yung taon ni sa Dulo, biyahe lang yun sila dire. Nagkamot yun sila, no, naningkamot yun sa mga nagatan-o sa kuha karon diha. Napatabang siya ampo si Sir. Kamaayo yung taon siya, no. Mo ni siya lisod din taon saka yung kamot, makita ni iyang gipugos nga isaka. So mo na matod pa dili na nila maihap og kapilan na sila ni atong napahilot, no. Manambalay, mahilot, sa asa nagpa doktor pod, napadoktor pod, no. May finding No, napadoktor daw siya, walay findings, no. So ala siya. So shout out sa inyo taga Dulo Bansalan, Davao del Sur. Of course sa mga viewers nako nga nagatan-aw sa ko kanunay, salamat kayo sa pag-subscribe, sa inyong pag taga-tanaw sa kuha kanunay, sa pag-subscribe, no, sa pag-share, labi na yung share ninyo, daghang salamat. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, special mention ang Malaysia, Indonesia, India, of course ang Pilipinas. Shout out po Singapore, Vietnam, Thailand, United States, Japan, Saudi Arabia, Kuwait, Toronto, Canada, ug Japan, thank you. Ug ang Hong Kong, thank you so much, no. Salamat kayo sa video. Karoon lang mo nag-upload, please subscribe. Saka. Nay na maak daw. So ayan guys, so maghilot ako guys. So tanatan-aw lang ta, ha. So ato tabangan ning mo ni gidungog nga ingon matod pa sa gato nilang gibarak, no. Gibarak og gilay guys. Ayun guys, so ato tabangan. Tabangay ko niyang kampo, ha.
Okay, sige. Tanggal atong t-shirt. Ano? Ito ka? Okay, ayan kita, hayang. Ha? Manhana ta ka? Mana? Mana? Kailang okay na ka na? Di na lisod? Sige. Ma'am. Ma'am. Ah. Okay na, ma'am. Ah. Okay, ma'am. Okay. The city? Nga na daw. Di tayo. Napay ko niya. Kadang iyang hangana lumo. Naday katong last nang naghilot mo niya ba? Naday hubag ilaw. Last naghilot. Oh, mo sa niya. Nay hubag sa Sa ilaw ang sulod. iyan. Nanay hubag. Asa napitang hubag ato? Dili kini Sa likod, asa dang kuhan ba? Sa tabangan. Dili kini Dere. Sige. Ang paan niya na si Banho. Ito ka yung pangalan? Fernando, no? Fernando. Hubag ng cellphone.
Kang. Ano? Wala mo sabihin mo. Ano alas 7? Ito lang alas 5. Yan. Luto gani.
Ha? May sakit? Okay. Kaya ra. Oh.
sumad ba ni? Ang ni sumad? Oh, ngayon. Ha? Tawad tayo ngayon. Tawag.
Ayoko. Ato gustong kan. Ha? Sakit? Kani dere, kani. Dere. Hmm? Dere.
Bantayan. Okay. Yan na natutulog ha. Giraw. Kaya mo na. Ano eh? Ikaw. Sige. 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 Good. Ano eh, giraw. Tama na. Very good. Very good man niya eh. Hapit ang lakaw. Apo lang tas ginawa ko, no? Butang na ne. Butang. Saka daw. Ang tuhod, saka. Sige. Ang isa. Sige, saka. Sige, butang. Butang. Butang tuhod. Very good. Nagamay. Wala, grabe yung nagkuro permero. Yan guys, masaka na niya yung tuhod, yung duha ka tuhod, masaka na. Nanay ko so, kurog kayo ni permero. Nawala na itong kurog kayo ni mo. Asa naman to? Wala mo tukar. Nawala na. No? Permero na kong hilot, anay kurog kayo ni karon. Nawala kurog. Nga mapiko-piko na niya yung duha ka tiil, tuhod. No, so ayan guys. Exercise lang, no? Ah. Ah. Parado man sa parado. Kapit na kong birthday. Kamay. Audrey, Lihatong lilit niya eh. yan ako. Ubos niya. Pagkusog ba? Ah. Iubag niya ang daungan. Anto suboto. Oto. Una sao sa cancer. Answer na. Buhay pa. Awan na patay na. Apat na. Anang alsaw ko at mangyayang puso. Ano man ang Barbie? Hindi na nga mag-operate o tol-tol. Tol? Tol-tol labas sa kap. Abaw-baw. O babawa. Hindi ang babawa din bugata. Hindi mo ambil ang pasakan dito. Lang kayo. Oh. Nya. Iyamang pugson. Way paway abe. May kamot yun. Oh. Ano pag namuto siya.
Ilan may edad na to? Mga 50 tapos Punta natin. Sige kayo, no? Lagi siguro. Yung pag-iandang ka, nadugay ni Buto. Kira? Okay na lang. Okay na lang. Okay na lang. Namin ang tawangan. Alam mo, mangal niya. Nandoy. Kira, masakit. Nandoy ang tangmaayo. Basta di lang maligo. Inikabot din rin maligo, no? Ha? Grabe yun siya, grabe. Nauna yung agwanta. Wala tang haplas mo ha? Nagbong. Okay, kaya gawin mo anak. Ay, mong apo ba to? Oo. Wanan na sa balay. Ay naman to. Nabites akong asawa. Asawa ni mo? Ang buhok. Ay, basig na to sa musilingan. Kasi sila nagsabi. Nagbabites gani. Ang gaan mo na nagbabites. Ah. Tarantino pangalan, Mirasol. Hindi mo na. Ah, Inday Marites. Hindi marites na. Ibiyaan dahil ka, kamatos pikas. Dato sa musilingan. Oo, may trabaho na. Ako ka trabaho. Tingnan ako ay piya ba? Niya. Dahil maglisod ko istorya. Ikaw mo wala. Walang yabo. Wala na eh. Ha? Wala na eh. O, ganahe? Hindi na siguro tindog. I know naman. Tindog, tindog. Dili na Wilbet was part. Ah, dili na Velvet was part. Ano naman? Nag-order. Wangan, may pagat. Bisa man ang kuyog ng driver. Ako naman ko. Di mo lagi matabang ng mga kalsada eh. Awa. Kung papahunon, ang baba na niya. Mamanay ako. Dili koyo. Mga pandi ay soan. Awa. Lagyungan. Nagyo. Oh. Ninyo na po na. Ninyo, bro. Awa makasal. Nagbuhat po. Ni Abro mandong asawa. Niya. Nakita ko. Iyang di kami ngawan. Ni Antot. Wala magkasinabo. Pagkuli sa asawa. Buhat. Wala mo uli saya. Wala siya chocolate. Wala yung sikulit. Buwan butong yang kalitin mo at isusulan dahil na inikanan mo. Wala isusulan. Doon na ka pamilya dito ng abroad nga nagbuhat. Tungod ko sa ginikanan.
Ano na ginikanan? Marisol. Oo. Marisol po. Usol-sol mga anak. Imbis. Ikaw ginikanan. Dapat ang may problema. Sinusubaron. Ang sama na. Gusto sabihin